Salmo Kapitulo 146. Pagdayeg alang sa Dios nga manluluwas. Dayga ang Ginoo. O kalag ko, dayga ang Ginoo. Samtang ako buhi pa, daygon ko gayud siya. Sa tibuok kong kinabuhi, mag-awit ako alang sa akong Dios. Ayaw saligi ang mga pangulo kay mga tao lamang sila ug dili makaluwas kanimo. Mopauli sila sa yuta inig kamatay nila. Nianang adlaw matapos ang tanan nilang mga laraw. Bulahan ang tawo nga nagsalig sa Dios ni Jacob ug naglaom diha sa Ginoo nga iyang Dios, nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa niini. Mutuman siya kanunay sa iyang mga saad. Ang mga hukom niya dapig sa mga ginaugdaog ug hatagan niyag pagkaon ang mga gigutom. Buhian sa Ginoo ang mga binilanggo ug himuon niya nga makakita ang mga buta. Lipayon niya ang mga dinaugdaog, higugmaon niya ang mga matarong. Panalipdan sa Ginoo ang mga langyaw nga nagpuyo sa Israel. Tabangan niya ang mga biyuda ug ilo. Apan gub-on niya ang laraw sa mga dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang Dios nimo, o Sion, maghari sa tanang panahon. Dayga ang Ginoo.